Ingat to asa dayong naming unahan dito sa kaugmaon. Sa kaugmaon, ang langit mahayag, ang mga damo kumatuan may kagilaan. Sa kaugmaon, ay si Kristo uyong sa kahangturan. Kung ang kinabuhi kampagan, sandang suliran dunay paglaom. Sa kaugmaon, sa kaugmaon, ang langit mahayag, ang mga damo kumatuan may kagilanan. Sa kaugmaon, kay si Kristo uyong sa kahangturan. Pagkamali pa yun ko kayod, na akong nasayran ang kaluwasan. Sa kaugmaon, sa kaugmaon, ang langit mahayag, ang mga damo kumatuan may kagilanan. Sa kaugmaon, kay si Kristo uyong sa kahangturan. Sa kaugmaon, ang langit mahayag, ang mga damo kumatuan may kagilanan. Sa kaugmaon, kay si Kristo uyong sa kahangturan. Sa kaugmaon, ang langit mahayag, ang mga damo kumatuan may kagilanan. Sa kaugmaon, kay si Kristo uyong sa kahangturan. Kay si Kristo uyong sa kahangturan. Kay si Kristo uyong sa kahangturan. Pero mga kaigsunan, mayong buntag, udto o gabi sa tanan nato nga mga suki nga mga tigpaminaw, mga kapaglaom, no? Pasalamatan nato ang Ginoo nga gitagaan tanyag panahon alang sa sikay-sikay nining mga orasa, mga kaigsunan. O gatong hinumduman mga higala nga ang Dios naghatag nato og katungod alang sa pag-utingkay sa kamatuoran. Bueno, kaigsunan mag-ampon sa ta dalaygon mahimiyaw na mga Dios intak na karon sa kabuntagon. Magsugod usab kami niini nga programa pag-utingkay sa kamatuoran. Kung unsa gayud ang tinuod sumala sa balaang kasulatan. Salamat o Dios pagtubag, pagpasaylo sa mong sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kabaglaom, atong pasalamatan mga higala ang ato nga mga sponsor, mga kaigsunan, no? Usa sa ato nga mga sponsor, mga higala, lalain si kapaglaom Ma'am Maria Balug, mga kaigsunan. Ato nga pasalamatan mga higala. Ma'am, salamat kayo sa panalangin ni gihatag karong adlaw kauban sa mga debaters, no? Mga debaters, mga kapaglaom, ato nga pasalamatan niya dunay mga panalangin nga gihatag sa Ginoo through ngadto kang Maria o Ma'am Maria Balog, mga kapaglaom. Ato kumusta nga tanan nga congratulations sa tanan di ay nakadawat, no? Si Jerry Laig o si Blasito Laig Jr.
kauban usab ni Gaspar de la Peña Jr. ug kauban usab ni Wilson Osia. Oh. Og usab ni Daniel Maasin, mga kapaglaom. Og kung ang uban mga higala, kung napay wa makadawat higala, anytime matagaan yapon mo mga kaigsuonan no kay anytime man nga muhatag no kay murag siya siglin nga strongman mga kapaglaom, murag wa pakadawat higala tungod kay pag-ingon ni Ma'am Balog nga kinsa pa wa may nakasupport mga kaigsunan. Ako to'y nag-ingon nga si Glenn Alado apan wala ma-follow up mga kaigsunan kay si Glenn Strongman Alado murag absent atong panahon na mga kapaglaom no. Pero gilang kay kamo nay sikan bat siguro kay ang tanan nga nakadebate mga higala adunay na panalangin mga kaigsunan. Okay nang atong kumusta ang team sa walang atrasan 70 Adventist Defender mga kapaglaom. Oh. Ato nga mga minor nga mga debaters mga kaigsunan pwede na mo sangka higala o kining mga matod pa nila mga hippie kuno sa mga Catholic Faith Defender nga mao si Brother Alvin Nagitamundok mga kapaglaom. Oh. O kini mga higala atong gitagaag pagtagad kining suhito igsoon Jesus is Lord over the Sabbath not Sunday according to Luke chapter 4 verse 16, and he came to Nazareth where he had been brought up, and as his custom was, he went into the synagogue on the Sabbath day and stood up to read. Ang matud pa nila kabaglaom nga ilang gi-issue mga higala nga ang pagsulod ni Kristo dili ang pagsimba. Pero atong hinumduman kung dili pagsimba na dalikyat lang ang pagsulod ni Kristo. Apan sumala sa nasulat higala, his custom. Iyang gibatasan, iyang nabatasan sukad pa sa iyang pagpuyo nining kalibutan na iya kining gibatasan ang adlaw igpapahulay. Siguro mga igsuon dili naman malalis nga ang pagsulod nato sa simbahan kinahanglan nay motindog og motudlo. Dili nagpasabot kung dunay motindog og magtudlo wala magsimba kapag laom no. Murag makasusubo kaayo mga higala nga usahay naanay nabasa pero ato bagyong lubagon mga kapaglaom. Ato bagyong lubagon mga kaigsuonan kung unsa gyud ang kamatuoran ato bagyong lubag-lubagon wa na to mahibaw nga kita mga higala na layo na hinuon sa kamatuoran. Sumala sa Marcos Kapitulo 7 versikulo 8 higala matud pa nga maayo gayud nga pagkahalayo ninyo sa kasuguan, maayo gayud nga kamo nagsunod sa mga tradisyon sa tao, mo nang layo na hinuon kamo sa kasuguan sa Ginoo. Ngano man mga higala kay ang dugma nga pagtulon-an higala tradisyon ug ang Biblia apan na napadako nila higala ang tradisyon mga kaigsunan. Ang tradisyon ila na po gipangitaan og mga pabor nga mabasa sa Biblia. Nangita silag mga dokumento kay lagi matud pa nila ila namang yun ang gipasiatab nga ang Biblia hinimo lamang sa mga Katoliko. Di modo may mga Biblia higala nga mga gitawag og paraphrase nga gipangpun-an lang mga kapaglaom no. Gipangpun-an lang mga higala. Og maunay giingon na higala nga dili na maayo kay supak na sa kasuguan sa atong Ginoong Hesukristo. Unya gawas pa ni ana higala, klaro man gyud na nga he went into the synagogue on the Sabbath day and stood up to read. Walay problema ang pagtindog ug pagbasa kay mismo gani sa RCC higala pagsunod nimo didto sa simbahang Katoliko mga kaigsunan ana ay motindog og mobasa nga mao ang pari mga kapaglaom. Matupas pari ani kita karon sa adlaw sa Domingo di inabanhaw si Kristo. Manindog kita ug ato kining pamalandungon kung unsa ang gisulti sa balaang kasulatan. Okay mang lingkod data. Sumala din ni sa Ebanghelyo ni San Juan, nga matod pa ni San Juan nga
dili magkaguo lain yung kasing-kasing sumalik usab kamo kanako, sumalik usab kamo sa Dios. Sa balay sa kong amahan adunay daghang puloy-anan mingon ba unta ako muadto ako aras pag-andam og luna alang kaninyo og sa diya makaadto na ako luna makaandam na kog luna mobalik ako pag-usap og pagakuhaon ko kamo. Mao na ang sulti sa pare higala, nitindog siya aron sa pagbasa sa sulat sa mga ebanghelyo. Pero wala magpasabot mga Catholic faith defender nga kung isulod si Kristo og nagbasa na wala na magsimba higala. Dili na, wala na magpasabot. Sumala sa Lucas Kapitulo 4, versikulo 31. And he came down to Capernaum, city of Galilee, and touched them on the Sabbath day. Nay mga gipanghimo ni Kristo sa adlong igpapahulay kapaglaom nga dili kasupak sa adlong igpapahulay. Og kini grabing pagpamugat sa mga Hudiyo. Ang disadvantage sa Hudiyo higala, ang disadvantage sa Hudiyo kay ilang gipamugatan ang adlong igpapahulay nga matod pa ni Ellen G. White ang pagpamugat sa adlong igpapahulay mao kana pamaagi sa yawa mga higala. Mo na nga si Kristo wala siya magpamugat. Matod pa niya uyon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sa adlaw papulay. Og kana higala mo na ginatuman karon sa mga Seventh-day Adventist. Nga kun dunay mo hospital dalon, kun dunay masakit ayuhon sa adlong igpapahulay. Mao na dili basa-basa higala. Pero ang matod pa sa uban sa mga kaigsuonan nga aduna nay Sunday higala tungod ining Hebrehanon 4:8, for if Jesus had given them rest, then would be not afterward have spoken of another day. Mga kapaglaong klaro magyud nga wala man maghisgot ang pag-ili sa adlong igpapahulay mga higala. Wala magsulti ang Hebrehanon 4:8 og kana gidungagan lang nga another day is Sunday. Kana gidungagan lang higala, wala na sa original mga kaigsunan. Wala na sa original mga higala, muna nga dungagan lang na mga higala, pero di po nato sila mabasol kay mao lagi po nang ila mga kaigsunan. Ilang ginahuna mga higala nga mao mong yun na ang gipasabot nila nga na dunay pag-ilis mga higala pero wala mga kaigsunan. Wala mga higala. Muna nga atong hinumduman nga ang Ginoo mga kaigsunan naghatag natog pabor. Naghatag nato og kining mga maayong mga idea mga kabaglaom nga makapasabota sa ato nga mga kaigsunan. I-share ninyo ni inyo ning i-like. Palihog ko og suportar sa atong YouTube channel kabaglaom sa Pagutingkay sa Kamaturan og sa Jerry Laig mga higala. Pangdibito mga kaigsunan kining pag-utingkay mo ni mga pangwali mga higala. 45 pa lang ang subscriber nato mga kaigsunan, nadungagi ninyo na mga higala. Like and share, dayon subscribe, dayon pinduton ang bell kapag laom, unya all imo dayong pinduton para anytime kung dunay mga video mga higala nga mga lecture mutatak sa inyo dito og inyong makita mga kaigsunan. This support lang sa atong gitawag og YC kun YT YouTube channel mga igsoon na UTC YouTube channel mga higala, no? Og balik-balikan tani mga kaigsunan. Usay makaingon ta mga higala nga grabing pagbayan ng kamot po nila nga kining nasulat sa Biblia, kining nasulat na gyud ha. Sumala sa Marcos 2:28, Jesus is the Lord of the Sabbath. Karon sa 28 sa 27 gihatag ang adlong igpapahulay alang sa kaayuhan sa tao. Dili ang adlong igpapahulay alang sa tao, dili ang tao alang sa adlong igpapahulay. Nagpasabot nga bisag unsaon nimong wali nga baglaom, nagitaw higala nga dili gud sila sa adlong igpapahulay. Ug kana nasulat na mga kapaglaom. Apan ang gusto sa Ginoo nga gitagaan tag adlong igpapahulay aron aduna kitay kayuhan. Sumala sa mga doktrina Kristiyana sa Katolik higala, nakatagamtam o gitagaan kitag ikapitong adlaw nga maong adlaw sa pahulay
adlong igpapahulay aron kita makaambit sa langit mga kaigsunan. Makaambit sa langit. Mo na nga pasalamatan nato nga ang the original of the Roman Catholic higala mga Sabbath keepers, klaro pa kaayo ang mga books nila higala apan doon na mga pagkausaban sa unahan mga higala, mga kapaglaom. Doon na kausaban. Pero sa tinuod lang mga higala, ang tinuod lang mga kaigsunan, nga ang adlong igpapahulay para gyud na siya sa katawhan sa Ginoo. Nan kun ang nagkliman ang RCC kon Roman Catholic Church, nan magbantay sila sa adlong igpapahulay, magbantay sila sa adlong Sabado. Unsa man ang adlong Sabado, Lord of the Sabbath. Lord of the Sabbath mga kapaglaom. Mga igsoon ng mino sa tag-awit mga higala. Kining awit mga kaigsunan, alangan to sa mga katawhan nga kining gusto og mga nindot nga awit higala na ay nangandoy kos bahandi pero lahi na po nanganta ini mga kaigsunan. Ato ni paminawon higala. Kinilang jutay sagbot, no? Indot ni mga kaigsunan. Jutay sagbot. Atas jutay sagbot mga kaigsunan. Nawaan ko sa paglaom. Nagunang may Diyos nagtagal. Apan siya may ngumbong, ako di malimot. Ilan daw ganing jutay nga sagbot. Ang jutay na mga sabot, ang jutay na mga sabot, bisan sa jutay na sabot. Ang Diyos di malimot, bisan kanunay gitumban, sa daplin sa mga dalan, apan iyang ipatubong. Daon sa panako. Kung naghanyo sa pagluwas, sa pagluwas tagang mga kalan, bisan daw ay tubang niya, siya nagtuban. Isayon siya sa mga hangtutan. Ang jutay na mga sabot, ang jutay na mga sabot, bisan sa jutay na sabot. Ang Diyos di malimot, bisan kanunay gitumban, sa daplin sa mga dalan, apan iyang ipatubo. Daon sa panako. Ako'y mga tinguha sa kasing-kasing ko. Kanunay maanaa kaniya. Kung ang mga kalaaman, kalagaman, daon sa pakuman kalagada. Ang jutay na mga sabot, ang jutay na mga sabot, bisan sa jutay na sabot. Ang Diyos dili malimot, bisan kanunay gitumban, sa daplin sa mga dalan, apan iyang ipatubo.
sapa nato. Jutay na mga sagot, jutay na mga sagot, bisan sa jutay na sagot, ang Diyos di malimot. Apan iyang ipatubo na unsa ka nato. Apan iyang ipatubo na unsa ka nato. Ang jutay nga mga sagbot, ang jutay nga mga sagbot. Ninduta mga kabaglaom, no? Atong hinumduman mga kaigsunan niya, atong pasalamatan ang Ginoo mga higala, no? Kay gitagaan ta og mga pagpamalandong ang ani ra man gud ni mga higala, no? Kay grabe naman gud makigdibita sila may tungod sa Sabat. Kay lagi ang Sabat dili na Saturday, unya ang Sabat mga higala dili na kuno ng ikapito kay giilisda na. Lagi kay gitagaan man daw kuno katungod ang iglesia kung simbahan nga mo'y muusab. Grabe mga higala, no, nga makaingon ta mga kaigsunan niya. Dili na ni basta-basta higala. Nagkinahanglan na gyud ang Ginoo og tao nga mo pasabot mga kaigsunan, no? Mo pasabot mga higala. Mo na giingon mga kaigsunan niya, kining matud pa jutay sagbot mo na ni ato nga nakita nga kun gipatubo mas Ginoo na labi na gyud kita nga mga tao nga gipakamatyan mga kaigsunan, no? Atong hibaluan higala, giklaro ginato nga sa Biblia Jesus is Lord of the Sabbath tinuod kay naay nabasa. Ang problema lang god matud pa ni Melchor Manalili mga higala, ikaw Brad Jerry, mahilig ka lang sa litra po litra. Kung makabasa na gani ka, mura na kagusto. Nausa ka, Brad Melchor Manalili, kung dili kumubasa, bana-bana ra. Unsa kay ikasulti nimo? Tanawa ra mga higala ang debit namo. Ako ay gipasanginlan nga kini nga Biblia mga higala, ako ipakita ninyo. Kini nga Biblia mga kaigsunan. Kini nga Biblia, ako ay gipasanginlan nga nangilad kuno ko mga kapaglaom. Wala na mabasa mga kaigsunan. Unya wala man sila kay namang ko'y video akong gi-forward sa ila mga kapaglaom. Ako mga higala dili ko makigbati, manglimbong lang ko sa tao. Ang ako gusto nga akong gipakita nga naay mabasa nga gipinirmahan sa ilang mga obispo nga walay panguros apan unsay gibiyo sa uban nga ang mga waray kuno mo'y manguros. Tanawa ra. Nga ang putli nga reliyon walay ang putli nga simbahan, ang putli walay dumit, unya ang mga waray manguros. Tanawa ra ang mga kalaki nining mga utok mga kaigsunan ning tawhana. Nagtuo mo nga di mo masabtan sa Ginoo ana. Padendo dire mga kabaglaom dire sa atong tulumanon pag-utingkay sa kamatuoran. Og atong gitagaan yun natong naghigayon mga higala. Kay murag naggrabe na gyud ni atong panahon karon. Nga nagkadugay ang panahon do na nabasa nila nga Sunday worshiping, Sunday worship unya Sunday Sabbath. Edisyon na lang kana ninyo. Panawagan ako ninyong mga Katolik, mga Romano Katoliko. Edisyon na lang ninyo sandilo. Ayaw na ninyo ibagba inyo pa nang patriling-triling pa. Ngita mo mga idea diya sa Biblia. Na-editsyon na lang ninyo sandilo. Pamatyo ng mga taong di buto, ana. Diba man na inyong plano yan? Yung moingon mo nga dili na tinuod na mga kaigsunan. Tinuod na.
Kay mohari mga kaigsunan ang ining antichrist mga higala. Before mo balik ang Ginoo, siya pa'y mag-una-una kining antichrist. O nya lahi ng adlay papole na kauna tanang mga ratsada baboy unsa pa diya mga kaigsunan. O gay mao na before na mahitabo mga kaigsunan kinanglan niya makahatag pod mi og kining kahatag pod mi og kining mga pasidaan mga kabaglaom. Mga pasidaan ngadto sa mga tao nga adunay mga taong mapasipalahon sa malas Daniel 7:25. Oh. Daniel 7:25 higala mapasipalahon nga mga tao nga adunay sila'y katako sa pag-usab sa balaod sa Ginoo. Di mo mauwaw ano mga higala. Na membro tuod mo sa inyo nga giangkon-angkon nga kamoy gitukod ni Kristo, pero unsa kahigihibugnan mga kapaglaom, mga higala, nga anha na maynoon mo sa mga inusob nga mga pahulay nga dili maong original nga adlay pulay. Saturday is the Lord's Day, change to Lord's Day, Sunday. Gi-change mga kaigsunan, giklaro daghan ng mga basahon nato. Basahon nato mga kabaglaom dili basta-basta gikan nila. Nya ilang giusab. Ang pangutana, ngano man nya usbon mangyod nga sumala sa Malakay, Malakyas 3 makigsunan, wa may pagkausab ang Dios. Way pagkabalhin si Yuba. Nga nung inyo mang balhin-balhinon. Pagmata na mo mga RCC, mga protestante kunuhay mga kapaglaom. Nga nung kung kunuhay, mga protestante, pero wa mo protest sa Domingo, nga iya man sa Romano Katoliko. Oh. Nga man na. Nag-angkon-angkon mo nga kamo protestante. Pero unsay gituman sa mga RCC kung na Romano Katoliko church, maapoy inyo. Kung Domingo sila, Domingo po mo, sila kaon tanan ratsada apil dugo, apil po mo. Wala mo maka-protest o wala mo makabiya. Wa ninyo mabiyae higala ang mga tradisyon. Tradisyon man guna mga higala. Tradisyon ang klarong pagkasulti. Ang ginasunod karon kasagaran mga kaigsuunan sa mga protestante. Tradisyon ang nasunod. Dili ang original mga higala, kundili ang tradisyon mo'y gisunod-sunod karon sa mga tao mga higala. Og mo ni gingon mga kaigsunan, kung mao gini atong buhaton, mao gina alay ampo na. Ginoo sa katinuod ni Lord nga sa Sabado gyud ang tinuod. Mga higala, walay bugto ang Sabado gikan pa sa Old Testament hangtod sa New Testament. Bisan gani sa bagong langit, bagong yuta, Isaias 66:22-23. Nga dito sa langit ang atong pahuli dito adlaw igpapahulay kapag laom. Matupan lang nga wa na may adlaw dito, wa na may gabi. Na ang mga igsoon pero wa na kinahanglan tungod kay si Kristo na ang kahayag. Og si Kristo na ang kahayag, walay kangit-ngit nga makaduol kaniya. Mo na nga nagpuros hayag. Pero naay na say gabi. Ngano man, ningo man diya Sabado ngadto sa Sabado. Kun walay gabi dili may bawaan nga Sabado mga kaigsunan. Wala higala natay part 2 ini mga kaigsunan, nagato na ning ipasiuna nato mga igsoon. About sa part 2 na to, mahitong gyapon sa Lord of the Sabbath nga mao si Hesus Kristo. Kag-claim karon ng igsoon sa Biblia unya gisunod sa mga Seventh-day Adventist. Mo na ato nga tukion mga kaigsunan og nganong naunsa na. Siguro ato na lang ahuagon nga ay na lang mo patriling-triling. Ala sige diretsoan na lang ninyo nga isandilo na lang ninyo para matapos na ang tanan. O na mga kaigsunan. Minaw ta igsoon unahan dito sa suba atong patalinghugan mga kaigsunan. Sa suba, may tuloy ang dayon. Ito
igsuon ko ayaw nagaglamay lamang. Singka-singkunga masulog mamapapuyugayo dito. Pagkatapos tuloy ang ni Jesus iandam alam dada. Samtang kita magapanaw kat nantampa ilog kay hilabi ang pagkalayo mga malisod pagasugayon na ang pantaunahan una kay kuluyan. Samanlakaw na kita nang may hayag pa kay kung mangit-ngit wala na'y magapanag. Kay kung mangit-ngit wala na'y magapanag. Wala na magkapanaw mga kabaglaom. Thank you very much guys sa main sponsor, mga sponsor na mo sa Debaters Day mga kabaglaom. Walay lain na si Ma'am Maria Balog. Naghatag nato og kalipay mga kaigsunan sa mga debaters og ato nang pasalamatan nga naatay sponsor mga higala. Nang salamat jud kaayo. Og atong hinumduman magkaigsunan niya wala namang gitay panahon atong hinumduman niya ang Dios muhatag nato og panalangin. Panalanginan ta mga higala. Bueno kaigsunan na ako magaingon nga wala kitay mahimo sa pagpakigbatok
sa kamatuoran kundili pagdapig sa kamatuoran. Thank you very much og maayong gabi, buntag, udton yung tanan diha. Lagi ang tinuod, magkutungkay sa kamatuoran.